alas 9 sa puntag kagahapon, usa ka lanog nga masipang buto ang napati sulod og palibot sa Cebu City Sports Center kun CCEC. Apan usalang kini ka senaryo sa gihimong simulation exercise sa pump explosion nga gipahigayon sulod sa CCEC nga gipasugdahan sa Cebu City Disaster Risk Reduction Management Office kun CCDRRMO. Kauban ang pipila ka bang ahensya sa gobyerno agig pagpangandam sa palarong pambansa nga buksan karong Hulyo 9, 2024. Usa sa mga senaryo mao ang pagkaangol sa mga tao dihang gipabuto ang bomba sa mga sakop sa Explosive Ordnance Division kon EOD sa PNP. Lain-laing rescue team gikan sa kagamhanan sa Dakbayan, Department of Health, City Health Department, Joint Task Group sa Armed Forces of the Philippines, AFP, Visayas Command, Bureau of Fire Protection, Philippine Red Cross ug uban pa nga mo'y kaabag sa maong simulation exercise. Si Harold Alcontin, labaw sa Disaster Office, ni pasabot ang ilang gihimong simulation exercise mao'y magsilbing output sa ilang technical workshop dito sa lungsod sa Cordova sa Palaro Working Group Committees ug nagsilbi usab nila kining final preparation sa palarong pambansa. Number one ani ang ato ang contingency planning, no? So unsay mga hazard nga naa na to pasibo sa atong palaro, unya nakita na to nga importante kayo ang gitawag nato kanang mass casualty incident, no? So mo ni sangunan sa cluster sa safety and security nga mag-simulation ta o kanang explosion, no, nga natay mga massive evacuation. So mo na ni karon ang atong simulation natay gitawag og MCI or mass casualty incident, kunya explosion siya. So nakita na to ganiha nga natay mga pasyente daghan kayo, so mga 25 ka pasyente. Gipasabot ni Alcontin nga ang simulation exercise gituyo agi og pagpangandam sa opening ug closing exercise sa palarong pambansa din mag-abot ang linibok ka mga tao, lakip na ini ang mga atleta, coaches ug staff gikan sa nagkalain-laing rehiyon sa nasod. Dinhi sa basuta kung unsa kaandam ang mga balay tambalanan sa pagdawat og mga pasyente sa higayong matinuod kini. Kung resources lang ang hisgutan, gisiguro ni Alcontin nga na sila niini tungod kay nagtinabangay sila sa ubang mga ahensya sa gobyerno. Ato ang kuandiri kining level of coordination naa na gid ni dili lang sa city but also provincial and also regional mga coordination. That's why dili ta mag-goal kung in case ug naagi dako jud kay nga insidente, daghan ang mutabang nato. Gawas sa opening ug closing ceremony nga anha ipahigayon ang CCEC usasab ka playing venue sa palaro. Karon that just show Cebu City is ready for any eventualities. Sayang bahin si Konsehal Joel Garganera, chairman sa Committee on Disaster and Preparedness sa Konseho, natagbaw ra sa iyang nasaksihan nga pagpangandam ug pagtinabangay sa nagkalain-laing ahensya sa kagamhanan nining dako nga sports events nga ipahigayon dinhi sa Dakbayan sa Subo. So far sa akong makita man nimo nga multisectoral gini, no? Kita sa syudad, as we celebrate na mga dagong events sama sa Sinulog, we always tap resources around, especially human resource. So I would like to give credit, of course, sa man on the ground nato, si Harold Alcontin, for connecting sa tanan, no, nga mga sectors, the police, the Philippine Army, the Bureau of Fire, DOH, OCD, Philippine Red Cross, mga non-government nga mga agencies ato ginang gipang-tap gyud, no? So we've been coordinating with them, so in any eventualities we are ready. Subay niini adunay gipaabot nga mensahe si Konsehal Joel Garganera. I would like to ask cooperation sa tanan, no? Everybody is looking at us, unya daghan sad kaayo tang mga bisita sa nagkadaiya nga probinsya ug region nga naa dire. As being a good host, kita mga Cebuano will give priority, no, ning atong mga bisita nga sila maayo ang ilang pag-star aside from the athletes, but also, no, the spectators coming from the different region. We give them the front stage kini. Kini ang balita. Re pasaporte. Cebu City
News.